Proud ang tibuok nasud ilabi na ang kabanay sa nahimong performance sa pambato sa Pilipinas sa Miss Universe 2021 pageant nga si Beatrice Luigi Gomez kinsa pasok sa top 5 finalists. Aniya ang report. One step closer to the crown is Japan. Philippines. Kulbahinam ang pag-anunsyo sa resulta sa matag round sa 70th Miss Universe 2021 pageant nga gipahigayon sa Eilat, Israel. Sa matag matawag ang pambato sa Pilipinas nga si Beatrice Luigi Gomez nga gikan Cebu City. Nahugyaw ang mga Davaoenyo pageant enthusiasts gikan sa top 16 hangtod na himong top 5. Way undang ang ilang pag-cheer kang Beatrice. Bisan wala na kini nakatungtong sa Final 3, mipadayag sila sa ilang pagtimbaya. Sanglit na kung garbo gihapon ang dala ni ini sa nasud. We would like to congratulate Bea for reaching top 5. She did her best pero hantod dito lang yun siguro. But still, congratulations. Congrats, Bea! Top 5. No, still congrats. Laban pa rin. Sa Cebu City, way kabutangan ang kalipay sa mga supporter ni Beatrice. Wala man nakasulod sa top 3, mapasalamaton gihapon ang iyang inahan nga si Pinay Gomez sa mga misalig. Kanang top 5, grabe taas na kayo ng achievement. Samot nga siguro ang tao. Nakuha pa niya ang corona. Gusto man may nga maabot niya gyud pero nga turag gyud kuto bang mo ang iyahang pagkuan, iyahang naabot. So pasalamat gyapon kay migdako sa Ginoo. Si Beatrice, mihimo sab og kasaysayan sa nasod, isip labing unang LGBTQIA member nga may presentar sa Miss Universe. Ang iyang pagka-out and proud, suportado sa iyang inahan. Usa sa nahimong miyembro sa selection committee, si GMA Primetime Queen Morgan Rivera, nga proud sa iyang gikonsiderang dakong oportunidad ug dungog nga lakip sa mopili og mananaog sa pinaka-prestihiyosong pageant sa tibuok kalibutan. Gikoronahang bagong Miss Universe ang pambato sa India nga si Harnaz Sandhu. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.